Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 7 sa bulan sa Hulyo, sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog tulo nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 9 ngadto sa 13. Unya mibiya sa Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Mingon sa Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kubrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka pariseo og mingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsaluman ang inyong magtutudlo sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakaduog si Jesus kanila og mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglan og doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat og susiya ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.